sa panahon nga si Kristo gilutos na or giplanuhan ng patyon, milikay siya sa buot mupatay niya. Apan wa siya muhunong sa iyang misyon nga mao ang pagsangyaw sa pagtulunan sa Ginoo. Wa sad siya muhunong sa pag-ayo sa mga masakiton o sa pagpapahawag mga yawa. Ang iyang buhat nagpadayon, pero wa siya mopaduol sa tao nga nasuko niya. Ngano man? Hibaw mo ngano? Tutok mamunako. Kana bang naitaong masuko nimo ba? Si Kristo dilikay, pero wa siya muhunong. Nasuko man sila nga nagwali siya sa mga pagtulunan nga wa sila kauyon, pero ni palayo ra si Jesus nila, pero sige gyapon siya gwali. Nasuko sad sila nga ayuhon niya ang mga masakiton panahon sa adlaw igpapahulay. Wa sad siya mohunong, sige lang gyapon siya kaayog masakiton bisag unsang adlaw. Pasabot iyang gisupak ang ilang gusto na dili gustos Ginoo, pero wa niya padul-i sila aron pamasin ba nga dili unta sila mayawaan pag-ayo. Nay uban ingon aron dili ko mo nila aron dili ko makasala, nya dili sad siya makasala, magbuwag na lang mi pader. Managtiayon ba, magbuwag na lang mi, pero di aron di siya makasala, ako makasala ra man sa kog naa siya nya pirming uli gikas iyang kabit nya mangsigi man sad siya kaning kasuko ug akong sultihan. May pag magbuwag na lang mi aron do na mi tagsa-tagsa nga kalinaw. Sakto na dili? Ala mo diha sa una ninyo. Ang sakto di ay kay kanang managtiayon gihiusa naman gid mo sa Ginoo. Ang sakto nga dili nimo siya padulan, dili nimo siya basigihan yaw-yaw ba. Matod pa diri si Kristo hilom lang siya. Di siya gusto nga dunay manabi katong iyang giayo nga manabi ngadto sa mga tao. Hilom lang. Pasabot niguli sa imong bana, hilom lang. Ay pagsigyaw-yaw or ikaw babana, iguli sa imong asawa, gihatod pag yus kabit, hilom lang. Ay pagyaw-yaw. Masaman, kahimo mo anang hilom lang ka ba? Di lang ka magyaw-yaw. Kahimo mo dili. Mga yawanon mo di mo kahimo. Ang kaning mga Carmelites spirituality, kaning na kanibang nitubo nga order sa Carmelites, nisugod ni sila mga 12 centuries man siguro nagsugod na develop, pero dugay na kay na sila panahon pang propeta Elias o pagi matao si Jesus. Pero nahimo ang ilang Carmelite order mga 12 centuries man tingali. Ang ilag yung spirituality is interior life. Kana bang diri jud ka makighiusas Ginoo kasing-kasing, dili sige gyaw-yaw. More sila sa silent prayer, silence. Munang ang Carmel bukid man na siya, mingaw didto. Muna ang mga tao moadto didto, ma-refresh ang ilang strength pinaagi sa pag-encounter sa Ginoo diha sa kahilom. Muna manimba mo diri, hilom-hilom lang mo. Pero upangutanon sad mo panubag sad mo di sad mahimog pangutanon ka di ka mo tubag, kay si propeta Elias dito gipangutanan ni tubag sa to siya. Karon ari diri ang solusyon. Ngano man tungod kay sa tinud-anay ang tinuod nga gubat batok sa sala wa diha sa gawas nimo, niya sa atong sulod. Ang gubat ba niya diri
Kanang naas gawas, kanang mga marites, kanang sigig libak, kanang sigig daot, mga external, kanang mabati nimo, dili ra na sila, wa ra na kapuslanan. Ang pagpakig-away nila dili makasulbad sa sala. Ang makasulbad diri gyud, ari nimo diri awayon. Unsaon man? Pasudla, paminawa ang ilang gisulti, apan patya ang dautan nimong reaksyon sa ilang gisulti. Motoy una nimong patyon ang imo bang daotang reaksyon nang litan ikakita nimo sa imong bana nag-agbay sa chicks. Unsa may bati nga reaksyon? Animal. Ana din ka. Way batasan, nagpakauaw. Mga bati na siya. Patya na. Unsa may imong iilis? Daghan kayo mga positive. Una, kaluoy sa kumbana nakasala. Ana, ikatulo ay kaduha, pasaylo. Lord, ako ning pasayloon silang duha. O di ba? Nya, ikatulo ang pag-antos. Lord, antoso ni nako sila. O ana, di ba? Ninyo mga Kristo, take up your cross. Sawan, sunod mo ni dili. Uy. Og di mo musunod, di magsigi kag laraw og dautan. Kay wa man to kakita imong bana nya, di man sa kakadamag dito kay mauwa mo ka. Pero imong hunahuna maglaraw og dautan, pantay la jud ka ni mala. Sige kana. Matod pa sa atong unang pagbasa, ang tao nga naglaraw og dautan bisan diya siyang higdaanan, silutan gid ka. Na may mga tao gud nga gahigda pagani, galaraw na para ugma unsay dautan nga iyang buhaton, labi naani mong kasuko na ma-stress ka. Imbis nga matug ka, nga ma-refresh ang imong lawas, ma-stress na noon ka tungod sa imong kasuko kay imong nahuna dautan, patya na. Nya unsaon man pagpatay, pinaagi sa mahal nga Birhen Maria. Tanawa ra gud siya. Gabarog siya sa tiilan sa krus. Samtang ang iyang anak gibitay sa krus, nya naa pa ang nagbitay, gasigig bugal-bugal, gabarog siya nga wa magyaw-yaw, wa masuko. Unsa man na siya? Gitawag natog spiritual strength. Kana bang di ta maratol panahon sa kasakit. Spiritual strength na siya. Ingon anak kalig-on si Maria. Dili lig-on kay gipamatay to niyang mga kilid nga kusgan kay siya, iyang gipangsukmag o gipang tigbas bas espada. Dili ang iyang gilig-on ang iya dire. Daghan kay mga tao nga porting kusgana Ano mga tao ba nga lig-on kayo ba? Pero huyang og spirituality, huyang og emosyon, mudayon lag ambax building. No? Na gani mga master sa kaning mga martial arts nga bisag tabangan pag tag 13 ka buok di gyud mabuntog 13 pares. Sana do na may 12 pares na pay 13 pares. Nya magpusil ras di ba? Tungod lang kay gibuwagas kabit. Gibuwagan ba sa iyang gihigugma kayo? Pusil di ba? Bitay spisi. Kamo, ligon mo spiritually. Ligon dili. Pangutan ay mong tupad. Na musta man ka ligon ka imong espiritu. Sige niya kag jogging niya, sige kag push up, sige kag alsa na gym paka padagko gyus lawas. Unya dito dali kay suko, dali kay mangluod, dali kay magdepresyon. Oy, kahuyang. Mao na interior life, mao gikuan. Nya gikan ani nakaproduce ang Carmelites community nga purting daghanang mga santos. Ang tulo ka highlighted kay nilang mga santos nga himo gina mga models kay sa atong simbahan. Ang kani si Saint John of the Cross, Saint John of the Cross nga nagsuwat og kaning nabang Dark Night of the Soul, kanang
nindot kuno kayo ma-experience ka og dark night of the soul. Kana kuno bang kasakit nga murag wa nay katapusan. Nindot kuno kay na kay mao ginay makapapurify nato. Nya dadon ta ana ngadto sa highest level of holiness. Oh, di ba? Si Santa Teresa of Avila, kani ga tudlo po na siya 7 mansions of perfection. Kana kanong magsaka ka ba mansion, saka ka nga tos babaw kay kani magong bukid, mura man kuno siya perfection yang Mount Bukid, di ba si Kristo ni sakas bukid, nya pag-abot niya sa bukid nag-transfiguration siya, mura perfection ba muna ang spirituality, magsaka anam og saka. Si Saint Therese of the Child Jesus, sikat po kayo ni siya yun. Ang iya sad, little way to perfection. Nga bisag ang pagpunit og dagom na gilabay diya sa salog, makapasantos na nimo. Bisan ang pagpanglaba, kusukuso ka, makapasantos na nimo. Amo na iyang gihimo nga ay mga kuan ba, interior man na. Kisa bagoy budayeg nimo gigo ra ka dihang nanilhig. Pero matud pang Saint Therese, ang pagpanilhig maka santos na. Labaw na ng pagpalit og slot, makapasantos gina, di ba? Pero ginagmay ra, tag 1 slot lang, 2 slots. Nindot man paminahon nga palit kag tag 20 slots, tag 100 slots, tag 1,000 slots kanindot ana. Pero og ang imong kasing-kasing wa mo uban ni ana, wa man ay kapuslanan. Mas may pagmopalit kag 1 slot o niya kinasing-kasing, di ba? Kapalit na mo. Nakapalit na mo. Pwede na mo mamatay. Pero kung pa mo kapalit, palito sa una kamatay. Kasabot, ang pagtabang ba sa atong isig katao, kinasing-kasing, wa magkinahanglag dako. Muna kita din sa atong parokya, ning tabang ta, alang ni ining panginahanglan karon sa DST or Daughters of Saint Teresa. Mora ba din na sila? Daughters of Saint Teresa of Avila. Na kanang DST nga founded by Venerable Teofilo Camomot. Daughters of Saint Teresa. Nya matud pa sa usa ka obispo akong naistorya, si hapit na mausab pa der na kuunsa man. Yan siya ini kasanto ni Teofilo Camomot, tawgo na sila Daughters of San Teofilo. May sad niyang pagkahimo. Ambot lang. Pero magpasalamat na ta. Pasalamat ta sa mga tao nga dunay gugma sa ginagmay nga pagpalit sa atong slots. Kagahapon naka-record na ta ang atong halin og 2,773 slots na. Papa. Salamat kayo. Nag-anam nagkadaghan. So, ang dinhi sa ato 2,387, ang dito sa DST community 386 ilang halin. So napatay wap amahalin nga mga 4,277. Akong giingnan ang pamalihog nako ang atong treasurer nga paingnan tong mga madre dito sa DST nga kutob sa muanha diha para mo pilgrim or mo bisita ni sa lubong ni Bishop Teofilo Camomot, hangyuan ninyo nga mopalit bisag usa lang ka slot. Ay daghan makay magsigad to dito. Siaro kutob 27 og di ni mahurot ning 4,277, di ba? Na nya ang tanan sang maminaw sa akong homily, basta nakaday gani mo, na inspired mo, palit tayo usa ka slot. Di ba? Tutok mo lang muna ako. Kamo ba og na-inspired mo, palit tayo usa ka slot. Nya kada adlaw ma-inspired mo. Di kada adlaw ka palit og usa ka slot. Di perting dalian ni mahurot.
Pero maingon ra ka, ganahan kay ko sa imong homily, Father, na inspired gyud ko. Palit kag slot siya, walang usa. Ang sabi mong gipalit, birthday pa manggod nako, Father, palit pa kog litson. Nya na magkuan pa ko, magpalit pa kog bagong cellphone, kuan pa ko, magpa-repair pa ko ani akong balay kay ako pa ning ipakural, ako pa ning papintalan kay kuan ra ba ni kana ganing sana heritage ang sana na. Ayuhon ko gini. Nya ako patong palitan og bagong bidding sa akong kuan, akong kwarto kay mauli ay ba to akong bana gikas abroad ana ayaw. Katong karaan lay butang bidding basta limpyo lang. Nya ang imong budget para sa bidding sa inyong kwarto palit og slot aron si Bishop Chupilo Kamumot mo higda tipo ninyo og naa ninyong kalinaw na isa bago kag biddings niya imong kasing-kasing daan iguli sa imong bana na ay baho nga perfume nga wa ka kasabot basig magyaw-yaw ka dito din kagikan ha din kagikan nya din agyon mo hikap ang imong bana nimo magtalikod lang oy way kapuslanan ang bidding nga bag-o no. Pero gimo tong ipalit og slot nya moingon di imong bana daan naman kay natong biddings ingon ka nya daan hugaw din sa di noon limpyo kayo siya pareha ko sa imong asawa daan naman ko nimong asawa pero limpyo pang akong kinabuhi kay faithful ko nimo ginaksanay dayon mo ana di ba hindi man mo muuyon sa kung mga drama-drama nga sakto magunagod kay interior life lagi interior life na atong tubag sa salmo naminaw ba mo sa atong salmo unsa may atong tubag o Ginoo ayaw hikalimti ang kabus meaning wa gyud kay imo pero unsa may imong wealth the heart ang taong kabus nga giingon ni Kristo bulahan kamong mga kabus tungod kay iyang kasing-kasing wa gyud mahigugma og mga butang sa kalibutan ang iyang gihigugma ang Ginoo ra gyud. What matters is the presence of God and Mama Mary. Ug mao na gani na sa tong kasing-kasing di kita kalimtan sa Ginoo. Di sa gyud ta ma-stress, di gisad ta maratol, pirmi tang malipayon bisag naa pa kay sakit sama ni Saint Teresa of the Child Jesus nga namatay gid sa iyang tuberculosis pero ang iyang kasing-kasing pirming naka-experience og langit nga matod pa niya I spent my heaven by doing good on earth. Usan ni ka Carmelite nan nga nakabuntog ni anang gitawag natog loneliness, nakabuntog ni anang gitawag natog stressful emotions. Sunan ka anang i-isolate ka nya 19 years old pa ka i-isolate na ka mo to'y gitawag og quarantine for life 5 ka tuig siyang giprisos kwarto kay mananakod man ang TV nya pa man ay tambal sa una gitago siya dito kuan 5 years hangtod siya namatay 19 years old to 24 years old patay siya pero matod pa niya kining duration na siya gi-isolate na dito ang tanang loneliness ang kasakit pa o kasakit nga sige kag ubo nahimo to niyang occasion for internal purification and sanctification naka-experience siya langit kanindo ta na ma-experience imong langit tungod sa imong sakit kaysa magsikag ratul-ratul Padre bidisyon ko pa rin maayo ko na ako sakit nga naman di na ko katog sakit lang kay ini kamatay ni mo makatog ra ka di na jud ka mo mata di ba kaysa magratul-ratul pa doon stage 4 na ko pa doon may tag maulian pa ko ay stage 4 naman di ay ka na graduation na wa na maroy grade 12 so kanang 4th year upat ka tuig nya stage 4 upat sad ka tuig graduation na di ba og sabungan kag medalya sa Ginoo didto sa langit kun dili ka mo reklamo sa imong sakit di ba nanindog na tayo mga igsoon puno sa pagsalig o pagtuo sa Dios uban sa mahal nga Birhen Maria atong pangayoon sa Ginoo ang atong mga panginahanglan uban sa masaligong gugma muingon kita Ginoo patalinghogi kami Ginoo
patalinghogi kami. Nga ang simbahan sa Dios agakon unta sa Ginoo ug panalipdan mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghogi kami. Nga ang Dios magiusa sa tanang kanasuran diha sa pagsinabtanay ug paghigugma mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghogi kami. Nga ang mga nahisalaag mobalik na sa sabakan sa Dios nga labing gamhanan mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghogi kami. Nga ang mga batan-on magiyahan sa hustong pagkinabuhi nga masubay sa panig-ingnan ni Kristo mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghogi kami. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga si Venerable Teofilo Kamumot mabayaw ngadto sa altar sa mga santos mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghogi kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghogi kami. Alang sa tanan mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong nga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghogi kami. Nga ang mga kalag nga nahikalimta nato sa pagampo makadangat sa grasya sa kaluwasan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghogi kami. Amahan, ibubo kanamo ang imong grasya nga among gipangamuyo, labi na ang among gipangamuyo kanimo diha sa lig-on nga pagtuo sa pangama sa mahal nga Berhen sa Carmel, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.